Kinsa may luwasonon, ang dato nga makasasala o ang pobre nga Diyosnon? Labi na karong tinguan, ang dato gahigda-higda sa iyang balay, dako kayo, wa gyoy salibo kay may kayong pagkaatop, may kayo konkreto kay koral. Ang daang pobre tagahawak ang tubig dito sa balay. Kinsa may luwasonon, ang dato nga nagpahi hayad-hayad lang dito sa iyang balay nga perting haya-haya bisag ang uwan perti ng kusuga, o kini ibang pobre nga di gani katulog kay hastang higdaanan gisanapan as tubig gikan sa gikural sa dato kay di naman kaagi ang tubig didto, didto na ni sanap sa pobre nga di as kilid niya. Kani ra bang pobre ha, active kay sa simbahan, kusog kay mo rosaryo. Kinsa may luwasonon nilang duha? Ubot lang ninyo. Kung kita ipatan-awon, kita gyud mga tao, ang luwasonon kadto gyud pobre. Di ba? Pero para sa Ginoo ang luwasonon kadtong dato. Nga naman? Nga naman? Tungod kay tuay daghang yawa sa ilang balay, ang dias pobre di ay daghang Ginoo. Nga naman, unsa may timaan nga naay Ginoo dinhi sa kalibutan sa atong kinabuhi? Kung naay daghang pag-antos. Mo na ingon siya, mosunod gay mo nako, unayon mo og patay sa inyong mga igsuon, sa inyong mga anak. Taralon mo sa hukmanan sa mga pangulos katilingban, pero ayaw mo kabalaka kay ako mong kuyugan. Ang akong espiritu kuyog ninyo. Mo na kung tan-aw na tong kinabuhi sa mga nagsunod sa Ginoo, sama ni Jose, kaning dinhi sa anak ni Jacob, ang gihisgutan sa unang pagbasa, gibaligya siya ngadto sa Ehipto isip ulipon, pinaagi sa kabuang sa iyang mga igsuon, katong napo niya kaigsuon. Gusto nilang patyon si Jose para masulo nila ang gugma o ang kabtangan sa ilang amahan nga si Jacob, kay kadto si Jose igsuon man to nila sa amahan pero dili igsuon sa inahan. Silang usa ka inahan, napo sila kabuok, mao tong lagot silang Jose kay nahog magpinangga, murag pinangga ni Jacob tungod kay kamanghuran manila. Pero si Jose sa dihang gibaligya siya ngadto sa Ehipto, gadala siya sa Ginoo diha siyang kasing-kasing o gunahuna, di gyud siya magsupak-supak sa mga ipahamtang niya sa iyang isig katao. Pasabot, wa siya mohunong sa paghigugma sa iyang isig katao. Bisan pa man ang iyang isig katao nga mao ang iyang mga igsuon, gusto nang mopatay niya. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna, kung naay mopatay nimo, imong higugmaon. Sige kano, ingna kano. Ingna, kung naabay gustong mopatay nimo ba, imong higugmaon? Na, wa mulingi. Kana, dili na sila mohigugma, mao na'y mopatay. Sige na raw ingon, suway, suway. Ako'y binuangan, wara ba ko magbinuang na. Naam na ingon ana mga tao, ako wara ba ko manghilabot, ako nagtinarong ra gyud ko diri sa akong kinabuhi, pero hilabtan ko ninyo na makaila gyud mo kinsa ko. Ah, kana mga lobo na. Di na Dios nun. Kanang moingon nga tao, ako naara ba gyud akong Ginoo. Ge, testingi ko ninyo hilabot, di ba makakita gyud mo Ginoo diri nako. Oh, ana. Mo na ingos Kristo, inigtaral na ninyo nga tusukmanan, makasangyaw mo. Inyo kong masangyaw. Ngano man, ang kalainan manggod sa tao nga naay Ginoo ug saway Ginoo, anha gyud inig-abot nas pagsulay. Pananglitan, ang asawa naay Ginoo, nya ang bana way Ginoo, ang bana buutan kaayo, responsable kaayo, Dagko kay sweldo. Nya iya ginang iintriga sa iyang asawa. Unsa man naa siya Ginoo wa? Murag naa. Murag naa. Kanus-a man na siya matistingan. Ang asawa gi-rape mas silingan. Masuko siya dili. Ang buutan niyang asawa gi-rape sa silingan nga adik. Masuko ang bana dili. Dili masuko sa Ginoo. Og masuko siya wa di siya Ginoo. Ingka di siya na mahimo pa diroy. Kabuutan na na akong asawa. O niya, ako nagtinarong sa ko, niya gibinuangan mo. Buang ka diha, imo nang pasagda. Ah, mao na. Diha makita naa ba jud kay Ginoo. Kay ang naay Ginoo di gyud masuko, muhilak lang. Sige, kamo mga bana, huna-huna ako nun ninyo. Imong asawa gahilak in town kay kunis-kunis sa silingan. Gitabangan pag yun. Ana. Amo na ingong Kristo dire. Ako mong gipadala sa magkarnero taliwa sa mga lobo. Nya unsa may buhaton sa mga lobo sa nating karnero? Kunis-kunison gyud na. Nya ikaw nga tagiya anang maong karnero, di gyud ka masuko, or ikaw baka mao'y karnero, di gyud ka masuko. Mao na siya'y kondisyon. Nya moingon ka, pastilan pader og mao na'y kondisyon nga naay Ginoo. Kinsa ra man nato'y dunay Ginoo? Kinsa may di masuko ana? Bisan ganig pare, igsuos pare, binuangan sa silingan, suko eh. No. Kana kun ang pari, way Ginoo. Pero naay Ginoo ang pari, di suko. Hinomdom mo atong kuan katong inahan nga dunay 7 ka buok anak naa sa Book of Maccabees, nga ang iyang anak gianam-anam og patay sa hari kay pakanon gyud atong hugaw nga pagkaon. Nya unsa may gibuhat sa inahan? Gisigihan niya gingon niya mga anak, ay gyud kaon dong, pagpakamatay lang, pagpakamatay lang yun. Kay ang naghimo ninyo sud sa akong tiyan, wa ko kaila. Og ang nagpadako ninyo og nagpadako nako, wa sad ko kaila. Kinsa man ni siya? Mao ni siya ang tag-iya ng mga bituon kana mga bungtod. Iya ra nang ibalik nato ang kinabuhi. Ayaw gyud supaka ang iyang gisulti. Ayaw tuo anang emperor nga matadiro. Ana siya. Mao to ang hastang iyang anak nga katong bata kayo, katong City Anios, pagduol sa emperador niingon siya, imo kong putla sa akong dila, oh, iyang gidawal iyang dila. Sige, putla. Di ko mahadlok ana. Kay gikuan mas mama, gikondisyon man. Gidong pakamatay gyud, pakamatay. Ay gyud kahadlok. Ngay ka na be, lingay mong tupad. Ing na sugot ka, magpakamatay ka para nako. Eh, ing na ka no. Sige ba, ing na. Andam ka, magpakamatay ka na. Buotan-buotan man gyud ang tupad nimo kay nisimba man na. Andam kang magpakamatay para ana. Oh. Samot na tong buangon. Ikaw ha, ngigagod. Sila pa'y buangon, mo pa'y mupatay nako na. Ngigagod nila. Kinsa man sila, nakatagiya sila nako. Pero para ni Kristo, ayaw. Og itugot sa Ginoong mamatay ka sa ilang mga kamot, pagpakamatay. Kung itugot sa Ginoo nga dili ka mamatay, dili gyud ka mamatay. Pero ang importante, pabilin sa pagsunod sa Ginoo. Muna si Jose, nagpabilin siyang nagsunod sa Ginoo didto sa Ehipto. Wa man gitugot sa Ginoo mamatay siya kay doon na may gusto ang Ginoo nga pamatud-an nga kon magpaubos ka, ipataas ka. Kung magpataas ka, ipaubos ka. In relation ni Jose og sa iyang napo kay igsuon, kinsa may mapahitason? Ang napo o si Jose? Ang napo mo'y mga mapahitason. Si Jose mapaubsanon. Unsa may resulta? Si Jose nahimong gobernador sa Ehipto, next in rank ni Paraon katong king of Egypt. Og mao ni ron ang istorya sa atong unang pagbasa. Iyang gidala ang iyang mga igsuon ug ang iyang mga ug ang iyang ginikanan ngadto sa Ehipto. Way ni reklamo, gipasugat pa sa mga karwahe ni Paraon kay pinangga kayo si Jose didto sa Ehipto, bisan kun ang iyang mga igsuon buot mo patay niya, iya lang gyapong gisagop ang iyang mga igsuon. Nagpabilin siyang buutan ngadto sa mga buangon niyang mga igsuon. Napuo ko ni kabuk ni suway patay niya. Kung naa na kas maayong kahimtang nya kanang napuo ka tawo gusto nang mopatay nimo, imong papuy-on sa imong balay? Kamo ba? Una-una ako no. Napuo na kabuk gusto nang mopatay nimo. Nagplano na nga patyon gyud ka. Nya karon ni asinso na ka. Imo silang papuy-on sa imong balay? Tungod kay wa na sila puloy-anan, tungod kay nagkalisod na sila, imong papuy-on. Moingon jud ka, ayaw, dito lang na papuyas layo. Imo nang papuy-on diri nga sa una gani patay ko ana. Samot na karon. Ilugo na gini akong kabtangan. Uy, di kong papuyo ana, dito na. Kung wa kay Ginoo, mulikay gyud ka niya ng pag-antos. Pero naa gani kay Ginoo, di gyud ka mulikay, imo ginang higugmaon. Muna kon ang imong bana mga bit, nya naa kay Ginoo, imo ginang musugot gyud kag mupuyo ang kabit diha sa inyo. Kung naa kay Ginoo. Bitaw. Narabay ni text na ako, pader, muhisgot lagi ka ng kabit, no? Yang kabit papuyos balay, among-among mo ng imo, pader. Kaming mga asawa nga nagtinarong, unya, imo ming tudluan nga mo papuyuan ang kabit, nayabag naman tingali ka. Ako lang sa tanaw, nako kani, wagi ni Ginoo. Oh, tanawa si Jesus, iyang gipapuyo si Judas, tipo niya, bisag nasayod na siya, nga si Judas, mopatay niya, mobudhi niya. Iyang gihatag ang authority sa simbahan dinhis kalibutan ug ang Yahweh sa langit ngadto ni San Pedro, bisan pag si San Pedro namakak niya og katulo. Gidisown siya katulo. Iya lang gyapong gi-entrust ang simbahan niining bakakon nga tao. Iyang gihimong apostol para mosangyaw sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo. Si San Pablo nga nagsigig lutos sa iyang grupo gani, gipapatay ni San Pablo si Esteban, si San Tiago, gipangpatay. Pero gihimo gyapon niya si San Pablo nga apostol para sa dili mga Hudiyo. Musalig ka kana, gipatay ng imong igsuon nya, mosalig pa kaniya nga mo'y modumala sa imong negosyo or sa imong kalihukan. Moingon ka, patya na, oy, pangitag tao nga nahigugma, bisan ako diri. Wa sa tingali ko'y Ginoo. Nga ipiyal na nimong kuan. Ang dinhi simbahan, ipiyal na nimo sa mga sakristan nga gisunog ang sakristi. Kay gaduwa sa kandila. Nya mo na imong ika kamo dong ha, kamo take care din niya. Oy, papahawaan na. Di ba mao ang gini atong normal? Kay di ba mo tay Ginoo? O na importante kay butangan nato Ginoo atong kasing-kasing. Maglibog ta kining tawo nga naay Ginoo, mulambo gid ni siya. Nay nagpatambag nako, pader unsaon man ninamong among negosyo, palpak gyud kanunay. Nagsigi lang gyud kaut-ut, naa na sa imong tabang, maut-ut na sad. Ako dayong giingnan, kumusta mang inyong relasyon? Kamong managtiayon kay kamo may gadaan ang inyong negosyo. Ah, tubag dayong bana. Kini pader, mao man ko'y magbuot. Di ba pader, sa imong wali, ingon man ka nga ang asawa mosunod gyud bana, kani may magdiktar nako pader. Na ako'y mga maing plano, iya man kong diktar sa ikaw sa di man sa kakasaligan. Nga sa siya away na sila nako kay biyang tamparusog bali-bali ning duha. Pulos gyud way Ginoo. Ang iyang kaugalingon mo isakto, ang usa sa ako sang kaugalingon mo isakto. Mo na magmura sila nagtag-ubuar sa ilang pagpadagan sa ilang negosyo, alos no. Los no gyud. Nako, kay di na mo ingon man ba, ay, ikaw diha, imo nang diskarte. Ako diskartes kog ako dire, ah, na, los no na. Nako paghiusa ra gud mo. Nya unsa man paghiusa, si Kristo mao'y sunda. Nya unsa may desisyon ni Kristo? Ikaw asawa, mosunod gyud kas desisyon sa imong bana sa tanang higayon. Di gyud ka magsupak-supak. Igo ra kang mosugyot, pero kung ang imong bana final decision mao ning niya, sunda na bisag gadugo pang imong kasing-kasing. Ana. Nya unsa man kamo mga asawa, okay na. Kay mao man ay gusto ni Kristo. Nako ikaw sad bana, tagai gyud ang tanan nimong desisyon para gyud kaayuhan sa imong asawa, bisan pa man og ang iyang kaayuhan sakit na para nimo. Pasabot, ang iyang suggestion ayaw supaka, pero himui og pamaagi nga matuman ang iyang suggestion, pero sa paagi nga dili mamiligro ang inyong kinabuhi ngadto sa impierno. Na nanglitan moingon ang asawa, i times 100 ang presyo anang atong kuan kanini ang produkto, imbis nga tag 100 himo ang tag 200 na, kay hingwarta lagi ang asawa, di wa nay mo palit kay perti namang mahala. Ang bana ang gusto niya pun-an lang og 10 pesos aron mahalin. Eh kinsa mo rin mosunod ani? Kinsa may mosunod? Ang bana ngadto sa kuan. Amo ingon ginang bana, dai kanang imong gihimo dili na na makaayo nimo, di sa na makaayo nako, di sa na makaayos tong pamilya, kay di na man na mahalin. Kay ang mga tao mo tan-aw man ginas presyo nya, sobra naman kay na nga patong. Ang akong desisyon nga patungan lang ni ani. Nya yung asawa, gamay ra kay nas tanan, unsaon na to pag malambo na? Ah sige, dili 10 pesos, sige na lang 20 pesos, final decision. Oh, imong giirog jutay ang imo, nya katong iya wa sad tumana. Mingon na magumbol gitong asawa, gamay ano. At least niirog ka. Oh, di ba? Nya ang desisyon kay sa bana man, di nagdugo ang kasing-kasing sa asawa, pero at least naka-feel ang asawa nga mi-adjust ka. Mo na akong gitudlo nila. Ah, put na. Igugmaay baka to sila karon o baka to mga matay. Wa na man sad mo tawag, di okay ra. So kini siya mao na ingong Ginoo nga ay gyud palipat, dad-a gyud ko ninyo. Nya ang akong espiritu mo'y magtudlo ninyo ni ana. Nya mao sad nay akong gihinay-hinaya gamit dinis ato. Mao na nga ang gitudlo sa Espiritu Santo pamaligyag slat. Simple ra kaayo kay nakaingkog magsige kog solicit, magsige kog kuta-kuta aning tanang mga pamilya dinhi, tanan nga mga tao akong kutahan dinhi sa parokya og tag 20 pesos ang semana. Basin og dali ra man ting human, pero lisura pag pangulikta. Eh, ang tao nga way 20 pesos di niya makuan. Ah, sayon ra kayo ang Ginoo siya. Ay nang kuta-kuta baligya slat, ing na ang mopalit malangit, ang di mo palit maimpierno. Kana ra gyud. Ang tanawa, di ba? Ang tanang namalit, unsa may nahitabo? Malipayon. Pasabot na experience nimo ang langit. Tanawa nang wa mamalit gyud hangtod karon, kusmoron og naong. Sige pangita ng kwarta, sige pangita ng kwarta, bisag na nay kwarta di gyud mo palit. Pila ra gud ang 500 atong slot. Di gyud mo palit kay padaghanon yung kwarta. Tanawa, di ba mga kusmoron og naong, dali kay masuko. Ingka kanang namalit pa di na masuko. Masuko gyapon pero dugay. Mainat-inat og jutay ba kay ngano man nisod man ang gingharian sa langit dire. Basta mo palit ka, labi na gyud sa atong 4 slot challenge. Ah, mas malipay ka. Tanawa karon oh. Pila na atong 4 slot challenge. Niabot na og 203 ka 4 slot challenge. Oh, pakpak. Niya ang atong halin sa SBF DAG niabot na sa 32,914 ka slots. Oh, pakpak yapon. 43,086 na lang ang nahibilin. Ah, kani depende ginis mga taong naay Ginoo. Kay ang gitandog sa Ginoo mahimo gina nga manggihatagon sama ni Jose. Naa ang Ginoo niya, wa lang siya moasinso, nagpabilin siyang manggihatagon ngadto sa iyang amahan ngadto sa iyang mga igsuon, ngadto sa katawhan. Way limit ang iyang pagpanghatag. Kita sa dinhi sa atong parokya, manggihatagon man kaayo ang Ginoo nato, wa say limit ang atong pagpanghatag. Wa ta maghuna-huna nga para ra gid ni sa parokya. Daghang lain nga mga parokya, di lang dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, hangtod sa laing mga archdioceses, atong gipangtabangan ang ilang panginahanglan. Di inon kay dinagko, pero di sad kayo gamay, pero sige gitagtabang, gipaambit nato na atay problema dinhi sa atong mga projects, sa atong mga kahimtang, pero wa sa kita mo hinan-aw sa mga problema sa ubang mga parokya o ubang mga katawhan nga mas nanginahanglan. Mao nang kadto bitang pila na ato rong na wa man dita ka kwenta katong kang Father Oni Rosaroso diri nga katong duha na ka Domingo ang milabay ato pa ditong kwentahon ron, pilay atong na nakuan gyud, pilay na dawat ato. Niabot naman to mga 200 kapin thousand ang ilang na na dala diri. Nakaingos Father Oni nga naa man ka ay dako kayong problema diri, padre, dako man day kay ni imong project nya, wala pa man day mo'y kwarta, sige pa man day imong kuan, pero may sada kay imo ming gi-welcome para mo himo og mission appeal ana. Nya ngano mang naka mission appeal man? Tungod kay mo share kita, way limit ana. So mao nay atong buhaton. Lingia sa katapusan ang imong tupad. Ing na manghatag tas mga buangon, ha. Ing na manghatag na tas mga buangon. Kay kon kana lang ang buutan atong tagaan na, wa na gitay Ginoo ana. Mo na maliwat unta ta ni Jose, maliwat unta tas mga santos, maliwat unta ta sa Ginoo mismo. Manindog ta.